Paano sa migas dira? Okay ra ikaw ang paat. Sa imong itlog dira. May paano migas na kakaon pag itlog. Way ikaw Wala wala ko si kakao gumigas. way ka sa itlog ka man ka. Tabang badunggan to. Gino. Dito ra dito ani. Ang kadong lain. Bad words. Okay. Ate isgot ta nga. Kung naligo ta dito sa Alisay Beach bang gabakini kani kanya ako sa gatupis ko. Na. Yawan ko ato. Saom na ko. Kuha ni barog. Simbarag dito. Simbarag. Di kuan sa da. Di, wala. Nadaros bas. Bas ba nadaros? Tulid gud na gud. Uy! Ano? Kisa man ang laki ha? Ah, Kisa man ka? Ikaw, isa man ka? si Kisa na? si Christy. Tupang ko naman dribig, mga humo. Ato bang? Ano Sa man ka? Sa Malaysia. Mangulok magkukulit kayo. Ang ilang ko ka. Kami may uyab. Usay kami. Ah, Pila na mga buwan? 1 year na may og 5 months. 1 year and 5 months? 10 months na may. Sus. And 10 years? 10 months and 10 years. Kisa may mas taas. Taas ko ni mo. Ako barog kumukum ka. Ano ni? Ana. ito no tas siya. Ha? Tas siya. Sa taas? Ang height. Ang height. Taas ko lagi, taas ko. Pero ang pagiging mo ba? Ano? Oo, Ito man, di ba? oo. Ano siya man? Naglibog Ah, ha? kamo ko down. Kami. Sus, wahay kay karako Kami eh. ni. Si kami Kami may... may dugay na Kali kali. ay. Oh, kami. Saba. Naglibog ko. Siya may permiro god. Aray na ko. Si Antikana. Kung magpadayon ang ato ang relasyon, kita ka ng bungtod? Oh, kita kayo sa dos. Buhatan na ako nag-mansion para natong duha. Ha? Ako di pa punaan na. Kalimutan no. Sus, Kana siya, wala siya. Layo ra gina. Naday ka. nagilom dia. Baka kay boning kasara kuha ni. Kaya sada. Ako ning gituig pahimo para lang makaagi mi duha. Unsa man ka? Wa ra ka kuha. Ayaw ka balaka. Ano? Kalsada no? Mansion. Nain na po ang helicopter dito. Di na ito mahaging kalsada. Uy, gamit ang kalsada na to. Ang anak Oh, ka you kalab. sad. Di ka pa agyo Kira gyuta. sad. Pero okay sa mo idea. Bitaw no? Kana siya. Ito ana ari nako. Kung balay 50 ka bok. Way ka puyo kita na diha magkabat-abat ang duha. 50? O, 50 ka po. Ito bo? Kundo na. 50. Ya mansion usar ka bok. Tansi siya na kagabon. Ni floor iyan ko an. 50 floor. Oo. Ako ang mansyan? Si Ara na mo na. Ang Si Ara akong daw. pinakadakong balay. Sugod sa sapangdako, padung sa muhon, padung bukid. Mo na ako ang kusina pa. Oh, Kusina pa na ako sa kabuntod, kusina pa na ako. Layo ra kinas ko ang Ayaw ka na siya, oy. ay galibog ko ninyo Dili naglalis naman mo. paminosa. Bawa ka sa balay. Oh, unsa man ay? Unsa man yung balay? Pagso ni mo sa kusina. Oh, So ka adlaw. oh. Pagawas mo. So to ini ka magawas. So, Tungo to- sa dako lang. Dako. Gamay. Gamay. Unsan day mong gikuan? Ang balay sa mong iro. Oh. Ang balay sa mong iro. Gamay man ang iro, di ba? No, gamay nung iro no. Oh. Kabalo ka. Nisud akong lulo. Unya. Nisud akong lulo. Paggawas na bata. Paggawas ako muna ha. Lolo ni sulod si balay sa among iro. Nahimong bata. Muna. Ah, bata to nga iro. Anong atong mga edad, pwede na ako ning hunungon. Nga, kining atong mga kagwapo, maminti na siya. Oh, ba? Ayaw na siya. Karang iyang kasada, karang iyang balay. Ano ka para mas serya? Wala na, oy. Bata ko perminti. Imagine na, kanang tawana. Huwag ka kailana. Huwag kailana. Kailan mo niya? Si Crispin, Oh. ako? Si Jason. G1. O si Jason. Si Jason ka. Oh, maulog na, nakalimutan na lagi ko. Di na mauwi. Si Jason. Kailan di ka na dahil kung... Para ko mo nakita. Kaita ni mo, oy. Ingani na lang. Oh. Ingani na lang. Kay, Magkuhan na lang sa saman. kanang naglalis man mo no. May Oh. magkuhan na lang mo kanang ana ba bato-bato tik na lang mo. Nga, kung kinsay Hindi magkadaog, sa makadaw. Mo na lang to ako. Abi kinaglibog ako ninyo. Ah, sige. Nagkayahan na lang pagkamot. Klaro kayo, ako'y daogan ninyo. Sa ikay daog. Uy, mutugan ra ba ang gugma? Ang gugma, kung siya ay maminaw, mudaog na. Nga ako, gugmaan man ko niya. Sus, Ako mo daog. sa kumuto, ana. Kid, daogon. Dili ka na. Eh, oh, din. Ako, jud ka. Ako, jud ka. Bato-bato tik. Eh, Kamu duha bato-bato. batu, batu, pik. Oh! Batu, batu, pik. Oh! Hindi ka. Si Daog.
tawa. Kay Tingnan kita. ang bato ang gunting man imong Oh. duko nang lupa. Pero ang bato gidrawing mas papel akong gigunting. Ha, kahit yung bato. Kita ka na bato? Ha? Sus, lupi ka. Na po disag na po. Sige na, sige na. Oh. Batu, pik. Batu, pik. Papel. Nya imo nga gunting. Oh, Oh, ang papel gunting ano. Paksit ibon. Pero Hindi ka. ang gunting, pwede mang pormahong papel. Kahit yung gunting, giwilding yan, giwilding. Ang gunting, papel din na. Oo, daog ko. Dili kay gunting man ang kuan. Gunting ang papel pa. Pero mas baga man ang papel, di ka daog ang gunting. Ang gunting ako kayo. Ah, Gunting sige, sin, ano? Ang gunting Ako sin kayo. Sige, sabi. Tabla yabon. Buah nga ay. Ito ra man lima ha. 5. Sino nga ay. Kuan mo ha. Tu. Daog. Daog. Dili. Hindi ka. Papel ko. Oh, sige. Buah nga ay. Ako nag-eskwelahan 5 years. Yes. Ano? Ako 10 years. Sige. Papel din ako nimo. Napadayon. Napapil din ako nimo kay kabalo ko. Oh. Sunod, ako rin mo daog. Ah, Okay. sige. Na taning Batu, break. sambar to. Awa. Sambar. Ipakita na imong Pila na? kuan. Sambar to. Pila lang. Saling na ko. Sa. Tama. Sa tulo na ko. Tama. Ikaduha. Batu, break. Papel. Pilping Gunting. ba tayo? Hindi ka. Pili ko? Putulo? Wala lagi. Pikas eh. Wala na putulo. Ligo. Nagibang gunting. Oh, lagi. Pitas ka mo siya. Ikaw mo siya. Ay. Awa. Kuan. Lawa mo. Tulo na ko. Oh. Saya lang. pa. Pili na. Yan na lang. Naku, sundin mo. Oh. Saan sa ninyong gisabutan? Sugot ko. Okay. Oh. Sige. Kailangan lang. Saan ninyong gisabutan diha? Kuan manggod ka ng... Wala gyud ko nimo gipakuan, gipaapil sa inyong sabot. Ato na lang ito nga, Andre. Tunga ko tayo.